Anya laki din! Nay, Mark, apay asaan ka pa yan nagpulas? Saan ka kadi ama pa ni Jay pagkadalan? Wala tang, masaluta. Kanayon ba't ngamin ang mapanak iti pagadalan? Awan ka di mutlati di off kon. Ala ni Manong, apay, agtrab-trabaho ka aya, tapno ag-day off ka. Agulimak ka man, Mina. Apay sikat ka sarsarita kaya. Makapa-stretch ka mat. At anya nga stretch mo ta sa asawa? Baka stress. Adula amin. Isunto mo lang iso. Mark, ada ka di arami dumitangal daw? Awan pare, apay ka di. Ha? Mayat nga rod. O may naktuman nga rod tulungan. Tarimaanan tayo ti race me. O sige, inakbit iti balay. Alak ti gamit ko. Tatang, ada pagkwarta akon. Oh, apay, adda ka di trabaho maun. Adan, kinasarita nak ni David itay. Kahit Kwa, tulungan ka namang tarimaan ijay Terence da tatang. anya Terence, Diyo amo ti Terence. Diyan nga da iti sango ti balay, tay pagtugtugawan nga nang runa no da bisita. baka ti kayat mo asawan kat Teres. Isunto mo lang isaw. Ay, bakit din ta inawis na kagtrabaho pare? Siyempre mat apare. Ayawan kayam. Asensado mat ni Jonan nga ex-girlfriend mo. Ibagbagada mo't nga adutin na iskan, gapokin ko na. Ha? Anya nga iskan pare? Ipalawag mo man. Diyan nga, bagada ano agbayad ka kit, dumakal ti kwartam. Ngam kalpasan ti sumagmamanong alda, uno bulan. Agpo kawain. Iskan ko na dawait. Amangan no iskam ti kayat mo asawan pare. Saan nga iskan? Anyat gata nga, Mark. J-Man 7 soldiers na na. Ah, anya 7 shoulders anya ka di day jay. Makan, wano anya. Ay, kwa. Anya laki din aya. Anya ang makanti sa sawom na na. Day tama ni Day ta siyang po nga 7 soldiers. Kat no head and shoulder mo't asyang po ta itudto daw baraw. Anya lakit din aya. Oh, Manong, api nga itakalaang. Kan, api anang kami suot ka manon. Ay na, ad-adi makal ta subsub mo. Agtal na ka mamumina. May saka mo. Buisit ka itibiyag ko. No? Kut, api ang nagtangsit ka ngay. Siguro, addaman na ka sa iran tarik namon anya. Relax ka kadilaang. Umay kakit din, tamangan kan. Sikalatan timangan. Makapaawang kamot iti appetize. Appetize nga. Amangan no appetite mo, ti kayat mo asawan, Manong. Wunain! Wunain! Da kayong tinalaing. Di ta ka man langan. No, isuro lang arudan iti husto. Isupay tinatangsit. Hey, rabiin, Mark. Ngam adda ka paila dito isalas nga cellphone. Di mo kunaan. Adi ka manin mapanag-eskwela inton bigat. Apay ka di aya tatang. Kita nga rod no ada Facebook notification ko. Umuna kay latta ka di maturugan. Day tamanan. Palpak man ta imbagamaon anak ko. Saan ang notification? No dikit din notification. Saan ka nga absent kunak ngamin ka? Absent kan tumag absent. Anya nga ron ti masursuro mita.
asimrok iji pagadalan. Birbirukan dagiti teachers mi. Talaga asulpeng dayay amanong mo, Mina. Kanayon lang arudan na palpak ti rumrumwar iti bibig na. Kanayon pa ilang aglangan iti pagadalan. Iso asaan ang makasursuro kay? Katno saan sa kano ang makapasan ni Manong tatang? Nagado ti bagsak na. Pare, nakitak man dagi jay listaan ti nakapasa. Awan madnagan mo ijay. Amom, first bat pala dyan nakitam. Awan pa ti second bat. Ha? Ang mga nubats pare, saan abat? Anay ko tatang. Mina, tulungan nakman, nagsakit. Apay Manong, anyat na pasamak ka. Anya kamatay. Kita lang arudin nga, dasugat ko. Nay, dakas ka diti agdamag. Tulungan ka kumapay. Nga, dita ka man langan. Papanam ngay, Mina. Apayan, Mark. Nagkarumot na sugat mo, anak ka. Iso nga ro tatang. Pakialayo man kit ditay, alcohol. Kan tadain. Tadalusak man ti sugat ko. Anay ko. Anya lakid din. Dua ti pimalpakam. Alkohol ken betadine. Saan nga alkohol ken metadine? Oh, apay akas lang makasangsangit kami na. Kasano, makapasuron ni Manong ko. Nagtangsit. Kundi na pa'y kayat ti paisuro. Uray palpak amin ang maisawsawang na. Ay, iso nga rod. Sapay, naasam nga agsaw iti English words. Di namat nga rod siguraduan no korek wen no saan. Mangibabain at talaga dayjay amanong ko. Ay sus, apay ngay adita abanta ti enti kit tata. Madi no i-base mo iti monsoy. Malas ka naw. Anya, monsoy. Kauwan mo tata. Apay diyo amaw. Ay, awan diyo pa'y gayam amo ti monsoy at tradisyon ti inchik. Ay, barok, amok dayta ngay bagbagam. Agam, si kansamot ti sana makamo iti dayta. Saan a monsoy, no di di feng shui. Ay, sigurado man nga may nagiti bagbagam sa munto'y balikas. Salbag, kinatkatawan daki din. Naibabay naktatang. Ay, daytan tay kun kunak barok. Di kan tumot ngamin mapanidya pagadalan. Kasano nga ro da makasursuro ka no kasta. 20 anyos kan. Ngam aging gaita. Grade 8 kapay lang. Unaan na kapay ni ading mo ang makalpas iti high school. Dayta man na yung tatang. Imbis nga isakit dak ko ma. Saan tay padlaw yo a paborito yo ni Mina. Ampir kayo. Manong, saan nga unfair ni tatang? Ibagbaga na lang tikas jay, tapno ma-inspire ka nga agadal. Kayat mo nga rod, akanayon da ka akat katawaan, tapuro palpak ta ibagbagam. Oy, minagtal na ka mamay. Anya aga pumot ang ma-expired ak. Apay makaan mo no agas. Manong, inspired. Saan kit di nga expired? Agtulang kansa pa yan. Agtal na ka ko na, nay. Intong ka papispisang katanay. Ni ay, si kanto pa iti papispisa kon loko. No di mo kaya ti paisuro saan laang. Get out of the house. Ay, apo, napa-English pa yun ni tatang. Gumatangak man iti soft drinks nana. Kantay na ima sa tinapay. Mabisinak ngamin launa yan kahit. Sige baraw, day.
Nimot Mark jay magmagna. Ay ayabam man. Kasla nagliday jay langana. Sige, nana. Pare Mark, dumagas ka pa hindi to eh. Pare David, si ka maggahan ta. Apay ka day? Kinapudno na baraw. Siya, tinangibagakin ni David nga ayaban na ka. Nakita ka nga may na nakalidliday. Anya ka di tinapasama kaya? Ay, kuha na. Masurunok namin itibagi. Mababainak ka na kayo amin dito yan. Apa yun pare? Amoy mo siguro ti agwarwaras at chismes. Saan ka day? Pare, ana? Ti may papankan ka. Ti palpak apa nagbalikas mau. Amo, Mark Baraw. Saan ka ngamin nga agab-absent ije pagadalan yawn? Ta ijay, isuro da iti husto apa nagbalikas iti English asaaw. Pudno timbaga ni Nana Linda pare. Ano ngamin ay ano ag seryoso ka iti panagadal mon? Agkatawanan ta. Ngam aging ga ita. Grade 8 ka bailaan. Wah, anya nga ta ti aramida kaya. Tapno di akong agkamali iti panagibalikas ka. Ading, umay ka man ta suruan na mga agbasa? Oh, agpaiso ka di tinangagkumanong? Saan ka din ang makaungat? No i-correct ka? Saanan? Amo mga min a concert ka kanyak. Manong, concern. Saan a concert? Ah? Ay wong gayam. Unen, talaga apalpakak. Mina anak ko, nagalistuman nga glabas ti aldaw. Kita man laang. Ide, sana pulo sa kayat ni manong mo ti sumrek iti pagadalan. Ita, ay na. Dandan ni di na pa yan maibatan dagiti libro abas basaan na. Maputeng ka no. Amangan no saan amakapasa. Pudno ta kinunayo tatang. Imbag nga rod, ta nakapagpanunot mo't lang ni manong. Katita, medyo basit laangan ti palpak na. Happy graduation natin. Kamo dyan na. Kalpas kamit langan iti high schoolan. Kasi kapay iti valedictorian. Congratulations, Mat, manong. Grade 9 kanton. Naragsakak para ken ka. Ala, agawid tayon. Tain tayo pagsasangwan, tay impalutok kini Manang Linda amakmakan. Congratulations pare. Agyaman pare ha. Kan agyaman may. Kan anos kalata kanyak. Oray na kaung ungutak. Anya laki din aya pare. Agadal ka kidi na imbag. Tapno awan tunti mangibaga apalpak ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Mary White. Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay.